nga ang kada hisgutanan nga ato karong mapaminaw, masabtan nato og ayo. So samtang ni ata ato jong i-focus ang atong pag kasing-kasing og una-una sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So there is a screen, mamalihog lang ko sa King James Version. Ang atong ablihan ang atong mga Biblia mga igsuon sa Philippians chapter 1 verse 20. Philippians chapter 1 verse 20. Manindog tang tanan. Philippians chapter 1 verse 20. Sige, balik lang ta diha. Verse 21, sorry. Philippians chapter 1 verse 21, kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo ug ang kamatayon maghatag og dugang nga kabulahanan. Again, kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo ug ang kamatayon naghatag og dugang nga kabulahanan. Ningon dire, for to me to live is Christ and to die is gain. Again, for to me to live is Christ and to die is gain. Magampo ta, Ginoong Dios nga labing gamhanan. Karong adlaw, Lord, bless us with your word nga mahimo ming malig-on o Ginoo ang kaalam nga matunan dili mo labayng kawang o Dios tungod kay kini nga mao nga kaalam nga among madawat kanimo maghatag man og giya sa pagpadayon namo sa mga pagkinabuhi. Tabangi kami, Lord, nga magkinabuhi kaming dili mga hipokrito, kundili kung unsa gyoy imong gisulti, kung unsay among nakatunan gikan kanimo sa kinasingkasing uban ang gugma, amo gyud ning pagabuhaton, Lord. Tabangi kami nga makaangkon kami mga kinaiya nga liwat sa imuha o Ginoong Hesus. This is our prayer in Jesus' name. Amen and amen. Makapanglingkod tang tanan. Today, ang uluhan sa to nga pagtuon is having the same attitude of Christ. Having the same attitude of Christ. Sa Bisaya pa ni, magabaton o mga susamang pamatasan, diha kang Kristo. Sama nga mga pamatasan, diha kang Kristo. Now, mauni nga need nako ang inyoha nga time karon aron nga ang atong pag-anhi dili masayang. So ang naa sa imong tupad ingna siya nga ayaw nagpangdisturbo. Storya taon niya human sa wali. Putol-putol man. Ina magistorya taon niya human sa wali ingna na si imong tupad. Now, ang ato karong pagahisgutan tibuok sulat ni Apostle Paul to the Philippi. Ang kinatibuk-an nga sulat ni Apostle Paul, it means ang tibuok basahon sa Pilipos maoy atong tun-an karon. So gusto nako nga kitang tanan mag-focus gyud tungod kay dili ni patas-anay sa atong pagtuon karon kun dili mo pauli ta nga naa gyud tay nasabtan pag-ayo mga igsoon. Kining Book of Philippi, nabahin lang ni siya sa upat. In fact, upat raman ni kakapitulo. Sa matag kapitulo, doon na siya ay keyword. Ang chapter 1, single mind. Panghuna-una nga focus ra gyud. And number 2, servant mind. I think need taglaing microphone. Wala ni. And number 3, spiritual mind. Puro ni S. And number 4, secure mind. Akong balikon, single mind, na focus o sa lang yun ang servant mind,
spiritual mind and secure mind. Sa Bisaya na mga igsoon, una-una nga usa lang tumong, tinguha nga maalagaron, paghuna-huna kanunay sa mga butang nga espirituhanon, o panghuna-huna nga may seguridad. So ganahan nako nga ang tanan gyud makasabot og ayo tungod kay grasya gyud pud ni sa Ginoo nga gitagaan ta ani nga kaalam mga igsoon nga atong madawat karon aron hibaw ta unsaon nato ning atong pagkinabuhi. So dali na dire magkuuban ta, mag-focus ta. Ang Philippi, ang location ani niya northern east sa Greece. Unya, ang pangalan niya karon sa present, karon na, kay lahi namtong sa una, lahi man ning karon. Ang pangalan niya karon, gitawag siya Kalava, Greece. Sakop siya sa Greece. Kining Kalava, mauni siya, Kavala. Kavala. Mauni siya ang usa sa malambuon kayong dapit karon nga panahon. Boundary ni siya sa Europe o sa Asia. So sa 7 continent, duha ka kontinente, Europe ug Asia, boundary ang Kavala. Siya mao ang gitawag og Philippi. Nganong gitawag siya Philippi? Because si Philip II maoy ni atake niini sa panahon nga ang Roma nang sakupon nila colonization. Sakupon nila ang mga nasod. So si Philippi, kini si Philippi, mao ni siya ang ni-attack niini, the second. Og iyang gipangalan sa iyang pangalan ang maong dapit. Og sa diha nga naangkon ni siya sa Roma sa panahon sa katong grabe pakagamhanan ang Roma, gitawag ni siya small room. Kay gidevelop ni siya og ayo sa Roma, daw sa mga didto gyud ni mismo sakop sa Italy. Layo ra kayo ni sa room. Pero gitawag ni siya small room kay sila mo'y nagdevelop og ayo ni ini. In Acts 16, napabata? Ga-survey pa ko. In Acts 16, sa buhat 16, Paul, Silas, o uban pang mga kakaubanan, ilang giadto ni nga mao nga dapit, and in 50 to 51 AD, human mabayaw si Kristo no, 50 ngadto 51 AD, gipasabot the year of the Lord kay Anno Domini man. 50 katuig human si Lord gibayaw. Dito natukod ni Apostol Pablo, na pioneer ni Apostol Pablo, ang simbahan sa Philippians, sa Pilipos. Nasabtan na to? After 10 years, si Apostol Pablo na priso. After 10 years, human niya gitukod ang maong simbahan sa Philippi. After the foundation, in 50 AD, Paul was in prison. Napriso siya sa Roma. Napriso siya sa Roma. So, kay napriso man siya sa Roma, iyang gisulatan ang Philippi, ang Filipos, sa 62 to 62 AD. Diha niya gisulat sa panahon sa iyang second missionary journey, natukod ang maong church sa 50 to 51 AD. Sa 60 to 62 AD na priso si Apostol Pablo, o dito niya gisulatan ang Filipos. And unsay purpose ni Paul nganong gisuwatan niya ang simbahan sa Philippi nga iyang gitukod? Hinumdumi ni nga ang maong dapit gidumala siya lig-on kaayo ang nagdumala niya gobyerno sa Roma. Because at that time, weak pa man kaayo ang Greece.
Dili pa nila kaya nga pildihon ang Roma. Gisulatan niya kining maong simbahan sa Filipo nga gitawag karon sa panahon na karon nato nga dapit sa Kabala sa Greece. Gisulatan niya kini sa pagpasalamat sa taga Pilipos, sa mga church members, sa mga katawhan sa Pilipos, sa pagpasalamat nila sa mga gasa nga ilang gisuporta kang Apostol Pablo sa misyon ni Apostol Pablo ug bisan pagani hangtod na preso siya. Number 2, og sa pagpasalamat, sa pag-encourage nila nga magpadayon diha sa pagtuo. Now, dunay tulo ka problema ang simbahan sa Pilipos. Their situation was too hard. Gitawag siya unbearable. Dili nila kayang atubangon. The situation of Pilipos in this 60 to 62 AD was unbearable. And kung ikaw mo'y Christian karon, unya ingana imong pagtuo, di ka mabuhi sa panahon sa Pilipay, problem. So gisuwatan siya, una nagpasalamat si Paul, salamat kayo nga kamo, mangyatagon mo, gisuportaran gyud ko ninyo. And then sunod ingon siya, gi-encourage mo na ako nga magpadayon gyud mo. And then sunod, giingnan nila siya nga magligon gyud mo hangtod sa katapusan. Mao ni ang iyang sulat ngadto sa mga taga-Pilipay. And doon na sila tulo kadagko kaayong problema. Number one, they were persecuted. Giluto sila. Gitawag ni intense persecution. Labihang paglutos. Imagine rago na nga naa sila sa usa sa giangkon gyud sa Roma nga dapit. And during that time, ang Roman Empire, grabe sila kakusgan gayod. And sila man gani ang mipatay kang Jesus, sugo sa mga pangulong pare, sa mga Hudyo o sa mga katagilungsod, pareho niyang Hudyo, mo'y nagpapatay. Grabe kayo ang persecution nga ilang na sinati. Number 2, disagreement and division of the church. Gawas nga gilutos og ayo ang church, doon na pagyod sila'y walay pagsinabtanay og nagkabahin-bahin. Og mauni ang present situation sa atong church. And ang ilang pastor na priso. Si Paul, tuwa sa prisohan, Sayon ra kayo i-address unta ni adtoon niya dito, inganihon nato, humanang problema. But naa siya sa priso. So muna ikaduhang problema, disagreement and church division. Number 3, current problem. Number 3, false teachers. Dunay nagsud sa ilang church nga nagwali og dili mao. So the people were very discouraged. They were discouraged. Lami nang i-backslide, lami nang i-give up. Paul was in prison during his second missionary journey. So, kung naatay ning panahon na, makaingon ta nga ang church mabuhi pa ba kaha? Now, sulay ako noon pamalandong. Grabe kayo. Naa ang division sa church. Gilutos og ayo ang church. Unya, doon na pag yung mga sayop nga pagtudlo. Kaya nga, pagkuhaon ko ni Lord, gusto na ako magpastor ni Aradire. Sulay tagpanguwag pastor sa gawas, walihan na mo, okay na, way problema ng pamista, hubog-hubog. Importante na nga luwas. So, muna problema, nga church. And that is why, kinahanglan silang i-encourage ni Paul. Una, nagpasalamat si Paul, and then gi-encourage sila, and then gidugangan ang ilang mga pagtudlo. So, naa na ba ta?
Wow, praise God. So, continue sa ilang pagtuo din. Paul expressed his love and affection to them. Ang sabi ni Paul, kahit malayo ako, nasa priso ko, bantayin ninyo na, gigugma mo pag-ayo na ako. Pwede na mo ingon si Paul, okay, I'm done. Luwas na mo, kabalo na mo sa kamaturan, kamo na'y bala, kung saan nyo pag-survive, ang inyong pagtuo. Total, mas kamao pa mo kaysa nako. Pwede mo ingana si Paul. Pero si Paul, iya gyapong gi-express ang iyang tinuod nga pagigugma. Daw, giisip niyang iya ning mga anak. Yaon sa kalisod, mga igsuon, na inyong tatay, wala diha. Tuas Netherlands. Di na mao topic na to. So, ang una nga suwat ni Paul, ang keyword niya, ang kining naa sa chapter 1 is single mind. Bot gipasabot, kabalo na ka, kay Kristohanon ka, unsay tumong nimo sa imong kinabuhi, then diha naka-focus, single mind, focus on your goal. Focus sa imong mission. And the mission of Paul and all the believers of Philippi, and kita usab isip followers of Christ, ang ato ang mission is isugilon si Kristo magkinaunsa man. Kaya daghanan na kay tagi panugilon. So ato ning isa-isahon mga igsoon, ari sa ta sa single mind. Philippians chapter 1, giunsa ni Paul pag-encourage. Philippians chapter 1 verses 12 to 26. Philippians chapter 1 verses 12 to 26. So, unsa gani? Single mind. Focus sa imong tumong. Ingon siya. In verse 12 to 26. Verse 12. Buot kong masayran ninyo, mga igsoon, nga ang nahitabo kanako nakatabang hinuon sa pag-uswag sa Ebanghelyo. Now listen to this. Unsa may nahitabo niya? Napriso siya. Imagine layuan kay siya naabot sa Italy. And gipriso siya sa Rome. Mabasa nato na sa Acts 28. Nga tunga siya dito. And then naa siya sa prisuhan, siya maoy nagsuwat sa mga tawong naa sa gawas. Could you imagine? Ang taong may problema, maoy nag-encourage sa mga taong gawas nun? A person nga gapos, nasa'y gapos, nasa'y kasakit, pero siya nag-encourage sa mga taong gawas nun. Grabihan, no? Na? Ye should understand, brethren, that the things which happen unto me fallen out rather unto the furtherance of the gospel. Ningon siya, no. Ang inyong una-una, katawhan diya sa Pilipay, na-discourage mo. Kaya ako hinoong namuhat des Ginoon na priso man hinoon. Gusto lang nako makasabot mo taga Pilipay nga ang akong pagkapriso mas nagamit pa hinoon aron ang Ebanghelyo mas masangyaw. Because imagine, tanan nga sundalo dito sa Rome nga naka-assign sa emperador, sa iyahang nagbantay mismo niya, og ang mga opisyal nasangyawan tungod kay gidakop man siya. Muningon-ingon siya diri nga furtherance of the gospel. Tungod sa naitabo na ako, mas nasangyaw pahinuon ang pulong sa Diyos. So in other words, sa kasakit or sa kagulanan, basta kay masangyaw ang pulong sa Diyos, mo na pinaka-importante, mo nang single mind. Nga dili siya nagmatter sa kahimtang or unsay naa niya, single mind ka na bitang ang purpose na tuman, lipay na siya. And I tell you, kada chapter, imong makaplagan ang word nga rejoice or joy. Pundok. Gulay. Joy. Inimong makita nganong gahisgot man si Apostle Pablo
sa iyang suwat ngadto sa Pilipay og joy, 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 joy. Nga ang simbahan na as intense nga persecution, si Paul na as priso, joy ang gisgutan. Imong sabon, joy, plato, kaon pagaghappy kanunay. Pero di gyud ka malipayon kung wa ka kasabot sa tumong nimo sa imong kinabuhi. You know what? Daghang Christian nga dili malipayon because walay tumong sa kinabuhi. Galingkod ko dito sa ospital, galubog ang akong panglantaw. Nya mo anam na kog suot sa akong glass. Di ko kaklaro anang dia sa likod. Ako rang estimito nang gidagkuon sa lawas ana kani si Gaspar ni. Kaya kani dool makita na ko. Kung gamit ko eyeglass bisan kagaw dah likod kita na ko na. Pero ug magamit po ko glass di na noon ko kabasaan kay ambot lang unsay tawag na far-sighted, nearsighted. Basta importante makakita. So, while naglingkod ko dito, na malandong ko, si Paul gani, mo nang niana ko nga, Lord, dili gyud ning akong kahimtang karon makaagaw sa akong kalipay. Di gyud pwede. Kay samtang natay kinabuhi, ang rason malipay ta, kay natay Ginoo. Amen? Ang rason nga malipay ta, kay naatay Ginoo. So, bisan pa galit, galubog na ng imong panglantaw, bisag bugat ng imong giagian, dili na nimo tugutan nga moagaw sa imong kalipay. Kaya natay gitawag og mga joy destroyer. So ayog itugot nga kining mga mangguba sa imong kalipay, balatian, kawaladon, problema, pangitabos palibot, mga overthink nimo, muguba sa imong kalipay og sugot. So, ingon siya ayaw mo ka-discourage nga naingon ani ko. Kay gani ang naitabo na ako, nakatabang Panginoon, nga bisan ang pagwali mo tungod kang Kristo, naabot sa emperador. And you know that time, ang emperador dunay mga hari nga nagbuhis niya. So labaw siya sa tanan, nawalihan ni Apostol Pablo, kay ilamang gidakop. And you know what? Magapos imong kamot og tiil, pero ang pulong sa Dios dili ginapos. Nasabtan na to? Unya tap-tapan ang imong baba, pero kay ang imong batasan mabasa man. Ang imong pagkamaluluyon, manggihatagon, pagka mabasa man na. Hello? Bisan pag-usahon kag ingon, kini si kuan, kini si Jessa, hakog jud ni, pero kay mabasa man. Mabasa man, nga selfless kayo ning tawhana, selfless kayo ning kanunay ra gyud ning nagapanghatag, mabasa man na. So si Paul ningon siya, ayaw mo ka-discourage. Then ningon siya sa verse 13, tungod niini ang tanang mga magbalantay sa palasyo, imagine, o ang ubang mga ania dire, nahibalo nga nabilanggo ako tungod kay sulugoon man ni Kristo. Wow! Muna na kanindot. Giwali niya ang pulong sa Diyos. O silang tanan yun. Nakadungog sa pulong sa Ginoo. And you know what? Wala ga-focus si Apostol Pablo sa iyahang kahimtang. Nag-focus siya sa iyang misyon. Hello? Mga estudyante, kung magtanaw kas imong kawaladon, di ka kakita sa imong kaugmaon. Pero kung nakafocus lang ka sa unahan, naagyoy paagi. Naagyoy paagi. Padayon ta mga igsoon. Verse 14, og tungod sa akong pagkabinilanggo, misamot ang pagsalig sa kadaghanan sa mga kaigsuunan diha sa Ginoo og milabi pagayod ang ilang kaisog sa pagsangyaw sa mensahe sa Dios sa walay kulo kahadlok. Na ikaduha, di ba ang una no? Nalipay siya kay sa diyang gibilanggo siya pati emperador og ang tanang sundalog mga opisyal nawalihan. And number 2, nalipay siya og ayo kay ang iyang pagkabilanggo mao hinungdan nga ang uban naisog pagwali. Usahay ko antag magwalali, no? Aron kita, pwede na kumuwali. Amen? Amen ba?
Kay usahay magsigira butag salig. Mga anak, usahay ang atong ginikanan, ilayo nato aron makamaot ang mulungag. And then pag uli sa imong mama, ma, kabalo na ko mulungag. Grabe na, dako ang kadaugan na. Testimony na nung Sunday ba? Di ba? Amen? So ningon siya diha, and many of the brethren in the Lord waxing confident by the bonds, by my bonds, are much more bold to speak the word without fear. Kinagrabihan, naisog ugwali ang iyang mga kakaubanan tungod kay siya na priso. So muli, nagpasalamat siya. Nagpasalamat siya kay tungod sa nitabo niya, dunay response. So muna, number 2. Number 1, the gospel was preached even to the highest official of Roman Empire. And number 2, the brethren in Christ. Nagingon diha, kay King James nun waxing confident. Ni grabe o ayaw yun sila, wali kita. In verse 15, hinuon pipila kanila nagsangyaw kang Kristo tungod sa kasina. Ala, naiubang nangwali, siguro ang nangwali mo des Mangga Market, kay inyong pangandoy mga luwas ang makadungog, or nangwali ra mo dia kay nasina mong daghana naman ni nagkadaghan naman ni Kristohanon, nagkagamay man nga tuwang pundok. Bi mangwalita. So dunay nangwali tungod sa kasina. Unya ningon diha, og pag-indigay, apan ang uban nagsangyaw kaniya sa maayong kabubuton. La dili maayo, dili pareho ang intensyon sa tanang magwalali. Doon na rin magwalali nga, ako ipakitang mas kamao na niyang mga nolte be. Aron, ano siya may mawali-wali diha nga kanang-kanang manamustorya. Ako ipawaliw na naroon. Doon na yung mga tao kingunana. Understand? Sabta na to? Verse 16, gibuhat nila kini, pinasikad sa gugma, kay nasayod man sila, nga ang Dios naghatag kanako sa buluhaton, sa pagpanalipod sa Ebanghelyo. Tanawang verse 17, apan ang uban, wala magsangyaw kang Kristo sa kinasing-kasing gayod. Kundili, tungod kay buot silang magpadako sa ilang kaugalingon, aron madugangan ang kalisod nga giantos ko sa bilangguan. Na, magpadako ra, self-interest. O niya, aron madugangan ang pag-antos ni Apostol Pablo dito sa prisuan. Hello? Nya, kining media, mga igsoon, social media, TV, Facebook, mga unsa pa na diya. Sa original niya, diin na siya kuha nga pinulungan from the word medium, tigpataliwala. Maoy mo konektar dito sa laing kalibutan, nganhis imuhang kalibutan. Kung ang media palpak, bias, kung ang media bayaran, kung ang media kaugalingon ray ginapasigarbo, kung ang media sayop ang iyahang ibalita, wrong information ang madawat sa katawan. So ang mga speaker, ang mga magwalali, daw mga media man sila, and they are used by God to connect, to preach the word, to deliver the word of God. Pero ningon si Apostol Pablo, ang uban kanila nagwali kay kwarta ray tuyo. Ang uban po nila nagwali kay padako oras ilang pangalan. Ang uban nila nagwali para lang madugangan ni akong pag-antos. But unsay iyang gisulti sa verse 18, ningon siya, it doesn't matter. Tanawang verse 18. Then what? Notwithstanding every way, whether in pretense or in truth, Christ is preached, and I therein do rejoice. Yea, I will rejoice. Siya, wako'y labot. Giwali nila sa nagkalilaing tumong. Wako'y labot. Ang importante nako, nawali si Kristo o magpadayon ng akong kalipay. Niyon sa siya. Bisag unsang paagi giwali si Kristo.
So maglipay ako o magpadayon ang akong kalipay. Tanawan ning tawong usaray panghuna-huna, mawali ra si Kristo. Wala siya laing problemahon. Kita nga nung wali mo ta mga ratol, kayo ta problemado, kayo mga tawhana man ta, wa tay kalipayon, because wala tay usa ka tumong sa kinabuhi. Maglibog tag langit may tuyo or kalibutan ray puy anak tun. Makalibog. Matanawa siya. Na siya gitawag og single mind. So, maunay gusto niya, ingon siya ngadto sa Philippians, oy, Philippi, oy, Philippians people, be of single minded. Dapat ingani pun mo manghuna-una. No? So, ingon siya, walay bili kini kanako. Gikalipay ko kini, basta lang, kay isang yaw si Kristo. Sabisan unsang paagi, hiwi mano matarong ang tuyo, o magpadayon ako magmalipayon. Magkalipay gyud siya. And in verse 19, kay nasayod ako, nga tungod sa inyong pag-ampo og sa panabang sa Espiritu ni Kristo, buhian gayod ako. Tanawan ni, na siya confident. Ingon siya, for I know that this shall turn to my salvation, to my favor, through prayer and the supply of the Spirit of Jesus Christ. Muna yung gisulti mga igsuon. Nasa confident nga, human rin yung problema ni. Kinibitaw na siya sa prisuhan. O niya, next nga, posible nga may tabo, patio na siya. Pero iyang giingnan ang Pilipay, kabalo ko. Tungod kay kamo, nag-ampo na ako, buhian ko sa Ginoo. Makagawas raw niya ko dire. It's the same thing. Naaunta tayo ing anak nga confident, nga kining problemaha, mahuman, ragyod ni. Kining nga sugar mo, os, ragyod ni. Kining nga utang mo, gamay, ragyod niya mangutang na po ko. Kining nga project, mahuman, ragyod niya ni. Kining nga pag-eskwela, mahuman, ragyod niya ni. Makatrabaho, ragyod niya ko. Naaunta tayo ing anak nga confident. Because kinsa man si Pablo, kinsa man ang Pilipay, pariho natong nagtuo kang Kristo. Amen. Kini nga balay, mahuman, ralagi ni. Na ay confident. So mauna nga naaman siya gitawag og single mind, so nagakalipay gyud siya. Ingon siya sa verse 20, ang dako kong tinguha og paglaom mao nga dili gayud nako pakyason ang pagtuman sa akong katungdanan, single mind. He said that according to my earnest expectation and my hope, that is nothing I shall be ashamed, but that with all boldness, as always, so now also Christ shall be magnified in my body, whether it by life or by death. Ingon siya, tumanon na ginako. Buhato na ginako na akong katungdanan. Di ako sa prisuhan, mugali ko dire. O makagawas ko, mugali ko. Napriso ko, mahuman na ni. Nagawas ro. And ingon siya sa 21, matong gibasa ka ganina. Gani buhi og patay. Magmadasigon gid siya. Verse 21, for me to live is Christ, and to die is gain. Tanaw tag TV. Moingon dayon si Nescafe. Ikaw, para kanino ka bumabangon? Bumabangon. Ha? Ikaw. Ingon si Paul, for me to live is Christ and to die is gain. Kamo, kita. Or kuto bernis atong ngabel. Ingon siya, samtang buhi ba ko para ni Kristo, mamatay ko kadaugan. So he has nothing to worry. Because he has a single mind that for me to live is Christ. Dili na mo kwarta, padato, paunsa niya. For me to live is Christ. Ingon ra gyud siya. Usa ra gyud yan tumong. Kay si Kristo yang pagkinabuhi. So si Kristo yang iwali, kay mo yung tawag, enough na. Magbuhat ra ko ane.
and to die is gain. Grabe na nga confident. So alkansi si kamatayan. Si kamatayan tanawa sa ko dire. Sige, istorya diha. Si kamatayan gadalag lagaraw. Sa mga sanggot, lampas, sundang. Ningon si kamatayan, Harold! Patyo na ka na ako. And then mingon si Harold, ginansa na. Buhatan na, kaya mo ginansa ko na. To die is gain. Ginansa mo na niya, mangita na kong lain. Are na lang kong Joshua, oy. Alkansi man si Satanas. Natong mga Kristohanon, alkansi siya. Because to die is gain. Deficit si Satan. Bankrupt si Satan. Because to die is gain. Gain. Ingon siya, the enemy will come to steal, to kill, and destroy. And these three missions, to steal, to kill, and destroy, was defeated by Christ. So, wala na ni diri nato. So, ang atong kamatayon is, ingon si Paul, kadaugan. Hindutan yung tawag doon, nagyo sa katumong rano. Sige rin siya pamalandong, malangit, yun ko. Kaya buhi pa man, na may tawag ikaatubang nga ginawa, walihan eh. Malangit, yun ko. Sa kinsa rin yung walihan, malangit, langit yun. Single mind. And, nindutang memorize eh. But usually, this verse, makita na kanin siya sa coffin. Sa lungon. I-attach dito sa lungon. Kung doon ay mamatay, for me to live is Christ and to die is gain. Nya katong namatay, sigurado kang nagkinabuhi to diyan ni Kristo, nya namatay ginansya. Nga grabe ka pala hubog, sugarol, mangulata kasawa. We simba-simba, di mo basag. Grabe. Nya for me to live is Christ and to die is gain ang naka-attach sa iyang coffin. Unya na pa, rest in peace. By the way, ang kamatayon, mga igsoon, dili ni ingog mananghid ni mo. Dili ni parehag sugar nga, uy, ni taas, hapit na ka. Dili. Ang kauban na mo sa church, dito sa Takalan, nag-driver sila, motor iyang anak niya, hinay ra kay sila. Gidasmagan sa nagsunod, nabunal ang iyang kini. Naka-helmet, manggaro siya, kaya may damage, pero ang iyang abdomen, kani, sulod ani, damage tingali. Si isang suka, di na siya gaginawa, gipump na siya, di gitubuhan na siya, patay na siya. Namatay gid siya. Karon lang yun ni nahitabo. So dili gyud ka kabalo kung kanus-an lang ka kutob. Pangutana, na ba kay gitawag og single mind, naka-focus ra ba ka diha sa Ginoo? Sa imong misyon sa kinabuhi or daghan kay kag mga sidelines sa kinabuhi? Sige pa kag uhahay sa kinabuhi. Sige pag sabak na dire, sabak na dire. You know, kanang batan-o na, daghan kayong negatibong mo-comment sa iya. Pero kining mag-comment og mga negative, maupahino ay grabing walay respeto ginikanan. Because kanang batan-o na, grabe ka respetado kayo sa iyahang ginikanan, sa iyang mga katigulangan. Sweet kayo nga bata. Kisay magtuong, mabot na siya panglaw o sabak. Na po siya panglaw, balik na po siya ros tagbilaran mo, sabak lang ng mga tao, sabak na diri. Paitan. Ikaw mo na muna ni mo kasuko sa silingan ka, digyan mo subscribe. Digyan mo like sa imong vlog, Jake. Digyan mo share. Kamo mga vlogger, ay na mga ato sa uban mga suruyan ninyo mga support. Ina ba? Nakatanaw na ba ka? Yan, ni-comment ba ka? Yan, na-share na ba ni mo? Kay 5 kilos bugas na inig kadato na ni mo. Pero nga nang maabot man tadiha nga single mind man nga tong
gisgutan? Si Kristo ra mo itong gisgutan dire. For to me to live is Christ and to die is gain. In other words, ang akong pagkinabuhi, ug samtang napo ko'y kinabuhi, ako ning gamiton para sa Ginoo. Unya ang akong kamatayon nga wa ko kabalo kanusa, mo na kinadakuan akong ginansya. And kasuway ta direk pag negosyo. Unya utangon way bayad-bayad. Kay ang saad katapusan sa kalibutan. So imbes mo imbes mo ginansa, mabankrupt. Kaya kamo diring nagnegosyo o katong nagplanong magnegosyo, pag start sa imong negosyo, 3 years ayaw pautang. Paggahi ay heart ni ingos manding. Di kaya manding, looy God. 3 years. 3 years. Kasi ikaw asulti na si pastor. Si pastor, may ingon na ni. And then nakabawi na kasi imong ginansya, ni times 2 na, ni times 3 na ang gidakon sa imong business, pwede na kang magpautang. Ang unang utang nila, wala na'y bayad tanan. Di gyapon ka, mabankrupt. Utangon nila tanan. Napay mga anak nimo magsira panguha atong tindahan. Ikaw po na, napay mga banang palahubog. Otro po dito. O tulo ra kaadlaw mo negosyo. But ang walay bankrupt, nga investment sa kinabuhi to avoid bankruptcy in life is to invest your life to Jesus. Wa kay lugi ana pre. Brother, wa kay bankruptcy. When you decide to invest your life in Jesus and in His Word, wa gyud ka, di gyud ka mabankrupt. Naa pa ba ta? Next, servant mind. Servant. Kini kita ganahan ni servant. Kaya lamig ito maglingkod at timplahara ta kape. Lamig yung kayo to. Kamo mga bana o mga anak, pag huna-huna mo kung saan inyong ma-rewardan po ng inyong mama, kanang asawa. Or kung sa inyong pamilya ang function o ayong utok, lawas, ang papa, mga anak o mga asawa, pag una-una, unsaon ninyo na siyang malipay po siya. Because ang ox, ang nagdaro, dili pasampungan ang baba arong makakaon. Ang naghago na ay gante. Pag una-una mo, o hapit ng birthday papa. Hapit ng birthday mama. Sa may buhataw na to. Pag una-una mo. Servant mind. Kabalo mo, kinsa paning kanunay naghago, mao'y naglihok og ayaw, mao pa yaw-yawan. Tinuod yun na. Kinsa ning mabugatan og ayaw, mao pa yaw-yawan. Servant mind. Philippians chapter 2. Chapter 2 na ta. Hapit na tamabot chapter 4. Pero kanang nasimong tapad, wa pa naman chapter 1 siya. Philippians chapter 2 verse 5. 5 to 8. Philippians chapter 2 verses 5 to 8. Servant mind. Ingon si Apostol Pablo, na amoy usa ka tumong, single mind. Focus diyan ni Kristo karon. Ikaduha, servant mind. Focus lang mo sa tinguha nga makaalagad. Philippians chapter 2 verses 5 to 8 ningon, angay ninyong batunan ang una-una nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Verse 7, hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton gibiyaan niya kining iyang katungod og nahimong usa ka ulipon. Natawo siya sama sa kasagarang tawo. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Bisan sa iyang kamatayon dito sa cross. At tanawa ra gud ni servant mind. Moingon na gani kag servant, give your life to your master.
yung gitimplahan nimo og kape na imong asawa, imong giisip nga master nimo siya at that time. Kanang gialagaran nimo ang imong mga anak, imo siyang giisip nga sila may imong mga agalon. Mga anak, sa diyang gi-honor ninyo ang inyong ginikanan, giisip ninyo sila nga agalon. So, ngano man nga ang tanan karon labihang dagkuag, tarpulen. Diin man na sila gigasto, ana. Og mamayor ko, 20 mil re akong sweldo. Pag election ni gasto ko 13 million sa campaign period. Di ko kabawi, tama? Naapa mo? So, unsa may gusto nila makaalagad. Sa radyo, sige tag kanunay, inyong alagad, kanunay, maalagaron. Kanunay na natong madunggan. Alagad. Alagad. Now, testingan ko no nato na wa kay benefits. Wala kay sweldo, wa po kay ikurap. Mangampanya mo. Mo kandidato ka, pre? Di na ako na kayo. Wala kay sweldo for 3 years. Inyawa po kay madawat nga mga kay magpahimo kag project, maingon tong contractor, ay, pila man na, 13 million? Ah, sige. Mo kickback ko ni mga anak, 3 million. 10 million na nga project, humana. So, ang contractor, 10 million na line na niya, kay kickback niya ang 3 million. Ngadtos, politiko. So, ang 10 million, mo sweldo pa siya, materialis pa, ang project na himo na lamang 3 million. Na, ligon kayo na nga project. So, dakan kayo karong mayong moalagad yun. Kung ako iyong padagon, na naman na itulay, gupon ako na buhat ag bago. Ipasiminto na ko na mga kalsada. Parang mas gamay-gamay ang gasto inyong TL mo isimintohon. Kay mo alagad, di ba? Mo alagad. Pero tanawa ning gisulti diri sa Bible, mga igsoon, balikan nato verse 5. Ang ato daw una-unaon, padapli nato ang tanan kay mga Kristohanon man ta, single mind, focus ra gyud ta si Kristo og ato siyang isangyaw. And number 2 is tinguha gyud ta nga makaalagad, ayaw kag inang nagalagad kag Dios kung wa kay taong gialagaran. Because ingon si Lord sa Matthew 25, ang gibuhat nimo sa imoy sikatawo, gibuhat nimo diri kanako. In other words, what you ay nga da kanang gibuhat nimo sa imoy sikatawo, gibuhat nimo sa Dios. So when you serve others, you are serving God. But when you refuse, imong sayangan when you waste opportunities to serve, wani mo nakuha ang panalangin. Ingon siya, let this mind be in you. Butang nis inyong una-una. Which was also in Christ Jesus. Kay maupo ni. Ang naadiya kang Kristo. Next. Ingon siya sa verse 6. Who being in the form of God, he was God. Thought it not robbery to be equal with God. Wag yun siningong, magpabiling na gyud ko diri, kundili gitalikdan na niya, gibiyaan na niya ang iyang pagka-Diyos og nagpakatawo siya. Ingon ng verse 7, but made himself of no reputation. Wala man lang profile. Kanang murag wala na pansin, working behind the curtain. Wala na siya nag-need og mga likes, subscribes, and mga heart dito, and wala. Wala. No reputation. Walay bili, walay dungog. And it took upon him the form of a servant. Iyang gibisti. Ang kinabuhi nga pag-alagad yun. Imagine, the King of Kings now become the servants of all.
And he said, and was made in likeness of man. Munang ningon ng John 1:12, o John 1:14. And the Word became flesh and dwelt among us. Nipuyo uban nato, verse 8. And being found in fashion of a man, he humbled himself, and he became obedient unto death, and even the death of the cross. Sa iyang pag-alagad, wala pa kita nag-alagad rin. And some of us, nagtrabaho ta sa company, we're serving on, asa man ka nagtrabaho karon, nigpauli ni mo, padalan kag bugas. Pagdag bugas, day. Pagdag sabon. Naadyo kay benefits. And when you resign, kay senior citizen na ka, mo resign na kasi mong company, na kay SS, Pag-ibig, unsa pa na mga benefits nimo. But dire tanawa, sa iyang pagtrabaho, sa iyang pag-alagad, iyang gihatag ang iyang kinabuhi, hangtod sa kamatayon. Even up to death, he served his life. And even the death of the cross. Nganong gisumpayan man eh, wait sa. Nganong gisumpay man? Ningon naman dire, obedient unto death. Period. Why is it nga gisumpayan pa mag even unto the death of the cross? You know what? Ang top, ang pinakataas nga silot og makauulaw nga silot nga himuon sa Roma kining pagpapatay sa tao diha sa cross. Nga naman pakaulawan og ayo. Ang uban nila lugitag mata, sunugon, unsa pa torturon patyon. But sa diha naka sa cross mao na nay pinakataas nga level. It means nakakumit ka og highest crime. Now, sikat kayo ang naitabo karong road rage. Katong naka-Fortuner ba to nga sakyanan ito? Gipusil niya ang rider. And actually, pag magpadalatas atong init sa ulo, sulod sa 2 ka minuto, magantos na kagpila ka mga katuigan. Muna'y huna-unaon na to. Ang naitabo ato, nagdali sila kay naay cellphone nga nabiyaan. So, gibalikan, mauntoy naa sa iyahang kanang generate. Paspas kayo sila. And ang mga rider na, gikuan ko, gidipig ko, hapit ko natumba, hapit ko disgrasya, gidipig ko na. So, ilang gigukod, ilang gibabagan. And nagsinuklian na sila istorya hangtod nga ilang gitabangan naaman say armas. Usa sa professor of law sa UP Diliman niingon siya dili to murder nor frustrated murder. Attempting homicide ragani ang ikaso dapat adto. Kay walay intention nga patyon. Resulta rato sa grabe ng kasuko. Nakaron ang family sa napatay niingon og nangayo og financial support. So dili ta magpaisog-isog sa kalsada kung later mo ingon tag GCash, please, GCash. Nagana kayo ni comment dito ingog matapang ngayon, GCash later. Kaya napatay man siya, nangayog financial support. Pwede itong gastuhan sa nakapatay niya, kadato man to. Businessman man to. Pero kay ipapreso man. O ako yung ipapreso nimo, gastuhan pa ka nako. So, kinibitang kulang pod sa pagpaubos. Walay kontrol sa kaugalingon. Magpakanaag yun ta, bisag wala ta. And yesterday, ni adto mi sa Old Airport kay mag-jogging ko. Pagtanaw na ko, checkpoint tagbilaran, na ko'y license, na rehistro. Di okay ra ko. Tanaw-tanaw ko, bag-o lang ang among klase. Mga amahan diha, paminaw mo.
Sa among klase, the most successful person, lalaki. Sa survey niya, sa survey, ang pinakamadaugong bana, katong mga banang kanunay maminaw sa ilang asawa. Sila ang mga successful kaayo nga mga bana. Namanay amo ang nasa among subject sa klase namo. Ningon ang akong wife, uy, wa man taga seatbelt. Nitan-aw ko, wa may highway patrol, tagbilaran raman, SWAT o tagbilaran police. Nagyan mo to? Gitagbo mo to? Now, ikaw, okay rin, tagbilaran police. Confident na ako to, roll down na ako ang samin. Aron makitaan, kay tinted man na. Roll down na. So, kita kayo. Hunong ko, confident kayo kay nadyo ko is lisensya na rehistro ng sakyanan. Pag ingon sa pulis, mo makaga-seatbelt. Bye. Tawag na ito yung kauban, tuan na. Seatbelt. Uy, apil man dahil na eh. Gayaw-yaw na ang akong asawa pagkuha na sa ticket. Kay 500 ba kayo ng ticket? Ningan siya, ingnan mo ito ka nga, seatbelt. Ikaw, kaya di mong kamaniguro. Wa na ko nitubag kay salaan mangyog ko. Humana, nanas among klase. Sa imdib na mo, masteral na mo. Always listen to your wife. Always. Listen man. Wa man son. So na ako'y award. Balik na ta dire. Pwede nga mo sangko, tas kamatayon. Ang pangutana, pag-alagad ba na? Because ang iya ang pag-alagad, pag-serve niya, nasa gitawag obedient unto death. Even the death on the cross. Nisangko sa kamatayon. But ang iya nga kamatayon, pag-alagad to. Napatay ra ka di sa kalsada, kay inisog ka gayo. Napusilan ka. Ansa din ang mga pusil, panghadlok sa ero? Gamiton gina nila pagdipinsa sa ilang kaugalingon. And wala ko ni side pod sa nakapusil, kay luod po itong napatay. Yung saan man nga kung magpaubos lang kung tata kaya ang atong tinguha makaalagad, pag naigo ka hapit, oy, praise God, hapit gi ko naigo, basi gi kalibanga tumutong gadali, Lord, tabangi in town siya. Pero kay hapit naigo, kinsa nato diri ing ana, di mangangkon. Huy, angkon in town mo. So learn to desire. Desire and learn to serve. Kay even the King of Kings came to serve. Even give His life. Number 3, spiritual mind. Maguna-una ka na sa espirituanong butang. Hapit na ta mahuman. Nanatas chapter 3. Chapter 3 verses 7 to 8. Philippians chapter 3 verses 7 to 8. Basahon sa nako sa Bisaya ningon. Spirituhanon na nga panguna-una. Apan kadtong tanan nga kaniadto giisip ko nga bililhon, karon giisip ko na nga walay bili tungod kang Kristo. Dugang paniana, giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo may tangod ni Kristo Jesus nga akong Ginoo nga labaw pa kaayo kabililhon. Tungod kaniya, gisalikway ko ang tanan o giisip ko nga basura lamang aron maangkon si Kristo. Now, this is very important. Tanawar ko na. Verse 7, balik. Ingon siya, but what things were gained to me? Ang akong academic intellect nako or tanan nga na nako. Ang akong tungog, ang tanan nga akong naangkon. Ningon siya, those I counted lost for Christ. Nanis kanta na to, I counted all as lost. Mo ba ron? Ingon siya, giisip ko na nga ang tanan nga naan ako, wala nagyoy hinungdan. Ngano nagka-problema ta?
Because ang giingon ni Apostol Pablo nga mga basura na tungod ni Kristo atong gipakabililhon. Makainomdom ko mga igsoon nga atong balay puno og basura. Namoy TV sa inyuhang gitabunan og kortina. 10 years ago natong guba. Mangutan ako, mapuslan pa to, dili. Dili na. So, unsay tawag ato? Basura. Sa inyuhang sa amin, na mga patungan. Patunganan og lotion, BB oil, para sa mga nawong, unsa pa na. Ang uban ato, wala na isod. Nga nyo gilabay? Gatigom og Zundrox, nga bakante kay muuning alkansya. Sige, tagtigom og basura. Ang tinuod nga mga bililhon, wala na to tagae og pagtagad. You know what? Ang atong talent, ang atong panahon, ang atong mga abilidad, tinuod ni nga mga bililhon, mga igsoon. Pero ato rang giusikan, watay gibuhat. Pero ang mga walay bili, mo atong itagaag panahon. Sige ra kag pangbas atong gablag, pagblog og imo. Sige nimo silang gibas, nakakwarta man sila. Ikaw gagastos panahon, urot imong panahon, wa kay kwarta. Nya masina na din kadugaya po ning AX. Dugaya po ning akap. Kabalo mo. Bisag tagaan mo tag 5 million. Dawatan nyo na. Nyo mo ng kwarta. Gabuhis, mangka mo. Pero ayaw guna-una ang gahatag ana, maoy tag iya. Are ko niya mo butar, kay siya gahatag ani. Ilad ra kado. Dawatan na, palit bugas. Napoy mga balaan kayo, ayaw magdawat-dawat na. Asa man din na dawaton? Asa man din na? Ato ra na nila, ibalik na nila. So nakaroon mga akap, mga AX, mga unsa diha. Nagdaghan pag yun ng fake news kay mo ingon, oy, natapok na sila kay gisaaran og tag 400, tag 500. Ako ingnang ato dito, daghan ko ng 500, di ko mato. Pero ang tinuod, matapok na sila, kanay ayuda. Nay ayuda man, tapok din na sila. Balik na ta direbe, kay mawala man taron ani. Ingon siya, but what things were gained to me, those I counted loss for Christ. Giisip na nako, nga walay bili, tungod kang Kristo. Katong mga butang nga bililon kayo nako. Unsa man tong sakyanan, ingong ihatag to nako, man gidayon, okay ra na. I counted all as loss. Unsa man tong nga trabaho, ingong ako. Di man lagi ako, gikuha. Ingong tawagan ra ko. I counted all loss. Unsa man ning ako, kung imo ra yung una-unaon kining tanan tay-ogon sa linog, anoron is baha, luparon is bagyo, sunogon is sa kalayo, mawala ra ni tanan, and then therefore nakay kalinaw. Di ka magsigig kahadlok, di ka magsigig kabalaka. I counted all as loss. Ingon siya sa verse 8. Second, ingon siya sa verse 8 mga igsoon. Ye doubtless I count all things but lost for the excellency of the knowledge of Christ Jesus my Lord. Unsay ikaduha niyang gihisgutan nga counted all as lost? Remember nga lingon siya, I am the Pharisee of the Pharisees. Even he was the judge. It means kung magisgot kag bright kayong tawo sa panahon, kini si Pablo. Pero ningon siya, ang naan ako, kaya ang iyang gisgutan rin knowledge of Christ, ang akong naaten nga wisdom as a Pharisee of Pharisees is nothing compare. Dili ikakumpara sa knowledge, sa kaalam karon nga akong naangkon diha kang Kristo. Nakuha na to? Kaya nga, always mo na akong ingnon, basag yun mo pulong sa Ginoo. And sometimes when you deliver the word of God, please study in tawon yun. Ha? Tuon yun ta. Susihag yun kanus ane, nganong gisultian kinsay iyang unang gisultian ane, unsa man sa ato ang panahon karon, knowing
nga lahi ang kasinatian sa mga taga-Pilipo kaniadto og ang atoa karon. Lahi ang ilang pagkaon og ang ato ang gikaon. Lahi ang ilang culture og atong culture. And please understand nga sa Bible magbasa ka na ay temporal. Na ay temporary. For example, nangingon nito, kinahanglan ang tanang mga babae magtabon. Imo nang i-apply diri sa tua. Unya mo ingon ka, kinahanglan ang tanang babae tag-as og buhok. Unya ato ka strive nga dili pwedeng tag-as og buhok. Kasagaran dito ang mga babae kuhaon gyud gani ang buhok. Kato bitaw mga itom kaayong i-vlog bitaw na raw mangaon silang mga lamang loob. Mga igtom ging tawo. Kasagaran lang mga babae wa joy buhok. Ma-apply na dito. So muna nga mag-study kita. Ingon siya, for whom I have suffered the loss of all things, and do count them but dung. Ningon diri, basura, walay bili. Diri ningon gisa, tae, hugaw. Gi-consider na nako ni nga hugaw. That I may win Christ. So in other words, pagka-embrace pa nimo, ginagakos pa nimo ang kalibutan nung tinguha pangandoy mga butanga. Kining mga butanga, wala pa nimo si Kristo. Kaya di man na pwedeng na kay gigunitan, na po kay laing gunitan. Pili ragyo ka ana mga igsoon. Napabata? And then second, ingon siya sa 14. 13 og 14, mao gyapon chapter 3 verse 13 and 14. Na siya gibuhat mga igsoon. And mao ni ang iyang gibuhat chapter 3 14 to 15. 13 to 14, ingon siya, hinuon, igsuon, wala gayod ako maghuna-una nga nakabot ko na ang tanan or ang akong gitinguha. Ang gihimo ko lamang mao ang paghikalimot sa nangagi o ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. 14, busa, nagdagan ako diritso gayod sa dag-anan aron maangkon ko ang ganti. Sapagkat tinawag sa Dios pinagi kang Kristo Jesus, ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Mao ni mga igsoon, spiritual mind. Wala na gini siya galingi-lingi. Ang wali ni atong Miyerkules ni ingon, kung mubalik ka, mulingi ka, maalaot gyud ka. Matingon siya diha, 13, brethren, I count not myself to have apprehended. But this one thing I do, forgetting those things which are behind. Kalimtan na nako ning ako kaniadtog kinsa ko kaniadtog unsa ko kaniadtog. Wala na ni bili kay basura na ni. And reaching forth unto these things which are before. Ang ako nakarong pake kining nian ako, kining niang akong giatubang. Kining ako akarong tumong. Kining nga direction karon. Kining nga akong pagakabuoton karon mao na gyud ni. So, lisod kayo i-move sa kinabuhi kung wala kay direction. Kung wala na ipaingnan, lisod kayo na i-move mga igsoon. So, ningon si Paul, naka-focus lang ko diha. So, parang maabot niya niingon siya sa verse 14. Parang maangkon niya ingon siya sa verse 14. I press toward the mark of the prize of the high calling of God in Jesus Christ. Nagdagan gyud siya. Straight. Naka-fix ra gyud siya dito. And kabalo ka, ang atong kinabuhi nagproblema karon og more pagyud tang mas musamot pagyud unya tang magka problema kung ang atong tumong sa kinabuhi lahi na dili na si Kristo. Nasabtan nato mga igsoon. Sumuni ang gipaabot sa Pilipay. And same thing sa iyang gipaabot nato karon. Kay daghan kayong mga Kristohanon karon galibog nas kinabuhi. Wa pagyud ka desisyon kinsay pilion, si Lord ba or kaning bisyo? Si Lord ba or kaning barkada? Si Lord ba or kaning akong kaugalingong lipay-lipay? Wa pa ka desisyon. And kano sa mga mo desisyon? Maggubat na ang tibuok kalibutan. So, katapusan mga igsoon, secure mind. Kabalo mo, wala gyud gikalimtan ni Apostol Pablo
sa upat kadagkong mensahe niya ngadto sa Pilipay, giapil gud niya ning seguridad sa panghuna-huna, secure mind. Ngano ka? Now, kanang nas imong tapad, pangutan-a ingna, be honest. Pag namatay ka karon, sigurado kang langit ka? Sige, pangutan-a. Pangutan-a na nas imong tapad, na be honest. Pag namatay ka karon, sigurado kang langit ka? Lahi yang smile, no? Kana nga smile, it means simba ko. O, tanawa? Mismo kita kinadugayan na giwalihan nga ang nituog ni dawat ni Kristo may kinabuhing dayon. Pero karon gadua-dua pagyapon. Muna ningon si Paul, need mo secured nga mind. Muingon na ganitag secured nga mind. Ingon ko, kanang kondensada. Kondensada to? Gamay rin nakuha na pag hulmigaso na, labay na nato. Tabunin na, o niya ipatong og tubig, arong masecure na. Mo na gitawag og secure, na siguridad. Ang ubang membros niyong pamilya, wala misimba karon kay walay magbantay sa balay. Anong wala man to ninyo padlaki arong secure? Palitag motor, oy, palitag og motor, kanang walay susi-susi, mo andar ra bisag kinsay mo drive. Natay susi, arong i-off, ilak, arong secured. Tama? Na nakay padlock sa inyong room, naa pa kay padlock sa inyong sala. Butangan pa jud nimo og gate. Padlakan pa jud ang gate, buhian pa ang mga iro. Kay unsa yung una-una? Seguridad. Secured. Tama? Amen? Bisan sa atong panglawas, conscious na ta. Dapat kini nga maong nga pagkaon. Dapat di na ko mong inuman eh. Dapat ingani na. Dapat mag-exercise ko kanunay. Kay gusto tag natay, secured ta. Ang atong mga anak. Ingon ko ni Kisaya, sahay. Pag naay mo sundo nimo unya mo ingong gisugo ni daddy og ni mami. Ayaw uban ha? Kay ang musundo ra nimo ako, si mami, si Ate Rachel, si Pastor Alwin og si Pastor Ray. Maura na. Bisan pag mo ingon gisugo ka, tagaan ka ayaw gyud. Okay de. Di ka pwede mo gawa sa gate ha? Okay de. Nga naman, gusto na to secure. Labaw sa tanan diha sa Ginoo. Ingon si Apostol Pablo, dili gipasabot nga ako inyong amahan naa diha secured mo. Bisag wala ko diha, dapat secured gyapon mo. Inyong una-huna maoy isitol. Dagan pa dire, wala na kasitol sa atong una-una, luwas ba ko or dili. Humana ka giingnan nga giluwas ka ni Kristo. Gauna-una ra gyapon ka, luwas ba ko o dili. Human na kagiingnan nga ang nidawat ni Kristo na luwas. Gauna-una gyapon luwas ba ko o dili. So dapat ta mahimong secure. Karon atakihon ta bumbahon ta og mga kalisdanan, bumbahon ta og kalisang, bumbahon ta kawaladon, bumbahon ta kalisod. My goodness, 16 trillion na ang atong utang. 16 trillion. Ang kada usa ka Pilipino, hapit 1 billion imong utang. Wa pa ka natawo? So, pag problema na tag-ayo, unsaon na gani. Mas didaghan og ayo ang gutom, mas nilisod og ayo ang nasod. Nya karon mutabang pagpakigubat sa Taiwan, di man gani mo daog gubat sa Mindanao. Mo apil na sa Taiwan? Unsa naman eh? So kitang tanan karon naguna-una og security. And ang atong giatake sa yawa kanunay, ang atong una-una. Kayo kung sa'y naso na una, manaog sa kasing-kasing mo, danay buhaton.
Pero kabalo mo, mas nindot ng gikas hunahuna na naog sa kasing-kasing unya mo'y gibuhat. Kaysa anang imong hunahuna mo ni insakto, pero imong kasing-kasing di mo uyon sa insakto. Di imong sundon, imong kasing-kasing, mo nang magka-problema ka. Ingon ang pulong sa Diyos, guard your heart. Kay mauni ang wellspring of life. Diha, tinubdan, imagine ang tinubdan, maoy na hugaw, inom tatanan dire og hugaw. So guard your heart. Nindot kayo nga ang atong seguridad naas Ginoo. Wala din nato. Kung kining politikuha mo daog, sigurado na ning naatay. Ayaw. Ang atong seguridad naa dias Ginoo. Then mo ingon na punta, kini re atong suportaran kay napamatuda na, kay daghan na siya nabuhat. Of course, siya ba yan nakuna? Ang uban wala pa kasugod, iwa pa sila nabuhat na unsa man ka natural. Kini siya daghan na na pundar sa iyang kaugalingong balay ba? Na arita dire. Seek your mind, Philippians 4. Og dinhi nato tapuson. Philippians 4 verses 4 to 9. Og maniod to nata. Unsa kay itong una? Single mind, servant mind, spiritual mind, and number 4, secure mind. Tuloran ni ka S. Og nahuman na nato ang study sa tibuok Philippians. Ingon diha sa 4. Tanawa ra ko ni. Rejoice in the Lord always. Tanawa ra ko ni. Kung secure di mong una-una daw, ang imong paglipay na adya sa Ginoo. Kay bisag kung sa'y naitabo sa imong palibot, bisag nahalap na ka kay taas kay kag sugar. Giingnan man ka, rejoice in the Lord. Always. Kay kung diya, pag ang Bible nag-ingon, rejoice in your own, in yourself. Pag kalipay na sa imong kaugalingon, di ka malipay ka ang naitabo sa imong kaugalingon, di maayo. So giingnan ka, rejoice in the Lord. Wala ka gigna rejoice in your place, in your home, in your barangay, in your nasod. Kay ang imong nasod, kaguliyang, di ka magmalipayon. Rejoice in the Lord. Then ako nakitaan karong panahon na ang pinakadako na akong nakatunan sa panghitabo, sa kinatibok Andres atong nasod, kung mangguba ka, mas maguba ka. Kung ikaw tarong mo uban sa dili, kung ikaw tarong mo uban ka sa dili tarong apektahan ka. Kadaghas kusog ka ayong mga kandidato karon. Nya di mao na imong kuyugan, ang imong gikuyugan dagko kayo problemas. Maapil pud sila, di ba? Munang ang uban mo separate na nga na munay makatunan nato. Pag nangguba gani ka, ikaw gyoy magguba. Hello? Una-una ko, pastor ba, ningon siya nga, dili sa ako mag-renew sa akong license para mo kasal. Kay kining mga kaslunon, ang babaye, DDS. Ang lalaki, BBM. So, sumbagay mo na sila, Kuya Junel. Huwag imo nang dayuno na. Pati pamilya, dagang pamilya nga na magsigaway. Kaya ang bana mo laban ni ari nga politiko, kareho sa ari nga politiko. Pagsabot na lang mo. Ga, lab, han, nan. Ato na lang kaspikas, ari ko diri arong way magmahay ani nila nato. Amen? Padayon na ta kay madugay nang ta sitag istorya karon. Rejoice in the Lord always. And again, I say, rejoice. Gisiguro good ni Paul, gibalik niya. Ina niya, ningon na siya sa chapter 1, rejoice and I have this joy. Ingon na po siya sa 2, joy. Ingon na po siya sa 3, rejoice. Ningon na siya sa 4. Rejoice in the Lord. I say again, rejoice. Paglipay diha sa Ginoo. Why? Ingon ang verse 5. Sa verse 5 ningon, let your
moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Basahon ko na ito nas Bisaya, mga igsoon. Ingon siya daha sa verse 5, sa 4 verse 5, ipakita sa tanan ang malumo ninyong kinaiya. Hapit na mo balik ang Ginoo. Ipakita sa tanan ang malumo ninyong kinaiya. Verse 6, do not worry. Be careful for nothing, but in everything by prayer and petition, supplication, with thanksgiving, let your request be made known to God. Muna giingon niya. Nga, ayaw ka sigig kaguol, ayaw ka sigig kabalaka, ayaw ka mo pagkabalaka sa bisan unsa kundi pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban sa mga pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. In verse 7, ingon siya, nganong secure? Kay the peace of God, which passes or transcends all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Anindo, tadi pa ka masecure ane? Nakabalo ka nga kining imong pangayuan, dili mo balibad. O kining imong saligan, mapakyas. O kining imong gisaligan, maoy nagbuot sa tanan. O kining imong gisaligan, maoy labaw sa tanang gamhanan. So, diha nimo ihatag niya ang kinatibuk-an nimong pagsalig. Naa kay gitawag og security. Nganong dili ka secure? Kay di man ka mosalig sa Dios. Base na nga akong bana na nila, ina. Base na akong anak binuang eh. Daghan kag basin. Ampo sa Ginoo, Lord, pag kining akong bana, Lord, magbinuang ganin eh. Ikaw, bagay akong gisaligan. Masakitan, ko, Lord. Bantaye yun ni Lord. Magbinuang ganin ni Lord. Kuha yun ni Dayon, larong. Wa na'y magbinuang, Lord. Lord, kaning akong asawa, Lord ba? Basin ba? Lord, kabalo mo, naapay nang apply og trabaho. Nga wala gyud siya nahadlok og dawaton siya. Ang iyang ikadlokan, basig tangtangon siya sa trabaho. Wa pa gidawat, gauna-una ma-fired man ka ako ani. Ma-kick out man ka ako ani. Lay off man ka ako ani. Matangtang man ka ako na sa trabaho. Wa pa na gidawat. Wa pa interview. Same. Ang mga Kristohanon ingon ana, walay tinuod nga pag-submit ngadto sa Dios. Walay tinuod nga pagsalig ka na bang naiawit mga igsoon nga kung inig magdevosyonal may kadlawon maghinilakay may kaayo nga magampo na may nya mo kanta na gani dayon si pastora mo ingon na pastora, I surrender all. And kami tanan Ginoo makinahon sa gani among kinabuhi, Lord. Lami kayo among gibati. Mag-prayer, ay saon na to ani no. Ayo tao. Walay seguridad. Kabalo ka bisag asa ka dili naka-secure. Bisag sa kanding ra ka nakig-istorya di naka-secure. Wingon ka sa ipis, ikaw ipis to naglamok, kabalo na. Bisan sa imong asawa or sa bana pa kami mo mustorya, di ka secure. Kaya nga naman naman po siya baba. Ayaw ba yung sumbong ha? Kaya mo sumbong yung gab. Nyenig, makatagay-tagay na dito. No, kaya ba? Ikaw, ayaw sumbong. Surdi ka nito, uban, ihawon ka na ko. Ihawon ka na ko. Nga na ba? Nyenig, storya to, storya na, storya. Di lagi ka secure.
Sa imong trabaho di ka secure. Kaya nga sa bawat pamilya, know your gifts and develop. Di kay ugnay usang ka trabaho, diha na lang tanan magsalig. Pag namatay nagkali, malimos ta. Di man buta ka maong manggitara, manganta tanang na yung mga nangaon. So, ibawi ang imong gasa. At least naa kay mga diskarte ginagmay. Pamutol diag kahoy, pangbugana, pangbugusa. Unya ipo sa Facebook, kinsay nang inahanglag kahoy ron. Di atag jis rang bugkos, tag-as, tagsa kadupa. Tulura kabok. Di sa unsa. Hello? Di kay musitol na ka, okay na ni. Kay wa ka kabalo. Gitagaan kag wisdom ni Lord na kay kaalam gihatag sa Ginoo. Therefore, we are so secured when we surrender fully to the Lord. Tanan nga naa nato, iya na jud sa Ginoo. And kabalo kag ni unsa siya pagampo. Di ko siya pagbantay. Nga sa bisan unsa dili ka magakahadlok og mga kabalaka. Hinuon, pagampo ngadto sa Dios. Uban ang pagpasalamat o pangayuan niya ang imong gikinahanglan. Dayon na ay conjunction. Og. Conjunction ba ng og? Tabang ko mo. Conjunction na? Tinood? Kalimot na ko anak. Tagapag-ugnay ba na? Ano sana? Inga siya og. Nay og. Ang kalinaw sa Diyos that transcend milapaw sa tanang kaalam panabot sa tawo mao'y magbantay sa imong kasing-kasing. Imagine na unsa na ka-secure. Susukad karon ayaw pabayai ang imong relasyon sa Dios. Ayaw pabayai. Now, karon gracias Ginoo kining amo ang eldest na siya ay itagaan po siya wisdom ni Lord. Pero praise God kay iyang mami mag-tutor sa iya ha. Unsang problemahang naamon sa mga panahon nga magbasa mis libro wa may kasabot kaming duha. Imagine na ang ilang grade 3 kay mag-geometry na sila. Unsaon man ni nato ha? Di magpangutan-anay nami. Unsa maning mga sila sa mga mag-description mag-isi sila, ilang i-describe sa ilang nakita. Day aquarium dito, na nakalilaing tanom na mga isda niya, ila itong i-describe niya, na mga pangutana nga sundon, kami duha kasabot. Siya ray nakasabot. Sige, pag-cellphone. Na? Sumurag, ayun kag, una-una kag, sao na lang yun, o kaingon yun kag, o wala ka, sao na lang yun namo. Ikaw rin bahala daday. Ansiri na daw, gutom sa kuhan. Nga na, oran ako, paminaw rin kayo si teacher. Siya, gusto man siya secure yun. Muna, mas-study dyan sila. Na dinhis kalibutan, wala kay gitawag og security. Nakaingon ko sa una ba? Ang pulong sa Diyos, importante yun kaayo. Sa Middle East, patyunonon ang mga taong nagsangyaw sa pulong sa Diyos. Kung may tabo na diri sa Pilipinas, abang ta sa Dacia armored car. Kailan mo Dacia, kanang mga mahugan ni Dacia, kana bitang mag-deliver o kwartas bangko. Mag-abang tag-ingana, ang mga pastor diha isakay. Kay bililhon man ang pulong sa Dios kaysa sa kwarta. Amen. Diha na isakay, di na kwarta ang isakay diha. Kay kung doon naman kay ang ayang isecure sa imong kinabuhi, walay lain. Ang imog yung pagtuo sa Ginoo o kana nagagikan sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Ano man, wala kay security dinhi aning kalibutan. Maunang giingnan kaniya. Ampo sa kanunay. Salig sa kanunay kay ang imong maangkon maoni. The peace of God that transcends all understanding shall guard your heart
and minds in the Lord Jesus, through the Lord Jesus Christ. So, ang conclusion ni Apostol Pablo, mga igsoon sa iyang pagsulat niini, gusto niya nga kamo dili mo mabalaka sa akong kahimtang og sa inyong kahimtang usab, but ang inyo lang huna-hunaon og ang inyo lang himuon magbaton mo kinaiya pamatasan nga sama kang Kristo. Single mind na ay usara gyud katumong servant nga maguna-una kanunay opportunity nga makaalagad. Murag napay wa ka bisita sa mga kaigsuunang bisitahonon. Servant, makaalagad ta, opportunity to serve. Spiritual, kanunay naghuna-una sa mga langit ng mga butang, sa mga butang nga dili lumalabay, and naa kay seguridad sa kinabuhi. You know what? Human ani nga suwat, buhi, patay. Munang niingon dia, lunod og patay. Ang mga kaigsuunan sa Philippi, isog kaayo nga nagsabwag sa kamatuoran. Mas nidubli ang ilang kalig-on, mas nidubli ang ilang pagtuo. Human nila nadawat ang suwat ni Apostol Pablo. And the same thing sa panghitabo natong tanan. Naatay giatubang nga mga problema, kawaladon, panagbahin-bahin sa church, mga problema, kawaladon. But listen to this. Kung magbaton ta ani nga mga kinaiyaha, mas mulig-on pagyud ta diha sa Ginoo. I hope and pray. Now we're not just listeners, good listeners, but we would love to do everything nga atong mga nadungog. Sukad karon, focus nimo si Kristo. Sukad karon, tinguha nimo desire to serve. And from now on, imong una-una mga spirituanong butang. And from now on, magkinaunsa diha ra gyud ko nimo Lord. Buhi patay diha ra gyud ko nimo. Wala gyud kay kagulaan sa kinabuhi. May problema pamilya, Lord, diha ra mi nimo. Nay kawala don, Lord, diha ra gyud mi nimo. Because maora gyud ni ang tinuod nga kapahulayan. He said in Matthew 11:29 and 30. Matthew 11:29 and 30. Ingon siya, sugutas 28, duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan. Og papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo, og sundan ninyo ako, kay malumo ako, og mapaubsanon. Sa espiritu, og makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo, og gaan ang ipapasan ko kaninyo. Mauni ang tinuod nga kapahulayan, mga igsoon. Amen? Mauni ang tinuod nga kapahulayan. Dili na ka mag-worry, bisan unsa. Ayaw mo ka-discourage, ingani akong gidangatan. Ayaw mo ka-discourage, mautoy nahitabo sa inyo ha. Ayaw mo kaguol, ngayon na ang tanan atong itugyan ni Kristo, kay siya ang magbubuot sa tanan. Kung gikapuyantag na bugatan ta, He said, "Come to me all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest." Problema ra ginagdi ka mo duol niya, nagampo kag kapahulayan. And verse 29, He said, "Take my yoke upon you and learn from me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls." Sama sa lampating naglupad-lupad, gyud kay pahulayan, balik ras arka. And diha rata ni Jesus na ay kapahulayan. In verse 30, He said, "For my yoke is easy, and my burden is light." Dangop tas Ginoo mga igsoon, unya himuon gyud nato. Tinguhaon gyud nato nga maangkon nato ni upat ka S, single mind, usaray tumong servant, malagaron,
spirituhanon, nga panghuna-huna, spiritual mind, always, kanunay na, pulong sa Ginoo, and secured. Magkinaunsa na ako sa Ginoo, na ako sa Ginoo, na ako sa Ginoo. Matapos akong kinabuhi, na ako sa Ginoo. Amen? Father in heaven, thank you Lord sa imong mga pulong na dawat karon. And himua amahan nga kining mga pulong nga o Dios, dili makawang karon nga amang nadungog. Help us, Father God, to have a secured mind, a single mind, O Lord. Spiritual mind, O God. Nga kami, O Diyos, makapadayon gayud sa among pagpakiglak kanimo. Sa among pagsunod, diha kanimo, O Diyos. Sa among pag-alagad, diha kanimo, O Lord. Na makaserve mi diha kanimo. Kana kung maunay naa sa among mga kasing-kasing. Father, thank you sa among mga kabataan. Amo gid hingpit nga gitugyan sila diha kanimo. Tibok namong pamilya, Lord. Og ang among nasod amo nga gisalig diha kanimo, Ginoo. Salamat kay Lord. Sama sa mga katawhan sa Philippians, sa Philippi. They were persecuted. They have inner struggle, panagbahin-bahin, disagreement. And even, O Lord, mga sayop ng mga pagtudlo. But Father God, thank you na ikaw ang Diyos kanunay, nagasecured sa imong mga katawhan, pinaagi sa kaalam nga imong nga gihatag. Same ang akong giampo o gipangayo para sa akong kinabuhi, sa akong pamilya, sa tanang pamilya, Ginoo, ni ining ministry, ug sa tanan nga naabot ani nga mensahe, O Lord. Tabangi sila. Manumbalik ang ilang focus diha kanimo. Spirituhanon nga mga panghuna-huna. Tinguha nga makaalagad og dunay seguridad, O Dios. Diha kanimo ang matag-usa ka mga kinabuhi. Salamat kaayo, Lord. Salamat kaayo. Bisan pa man niining tanan nga mo karong mga giantos, giatubang, mga problema, mga pagsulay. Dili kini mga pugong. We know that all things work together for good. Sama sa naitabo kang Apostol Pablo. He was in prison. He was bound. But your word is free and powerful to change those people nga maabot sa imong mga pulong, O Ginoo. Salamat kayo, Lord. Salamat kayo nga ang tanan nga niya imo gayong pagaligunon. And Father God, alkansi ang yawa sa among kinabuhi, Ginoo. Lord, bankrupt ang yawa sa among kinabuhi, Ginoo. Dili siya kapang ilabot, dili siya kapangawa, dili siya kapang laglag, dili siya kapatay. Tungod kay secured kami diha sa imong gamhanan mga kamot, amahan namo nga langit nun. Daghan kayong salamat, Lord. Humana namo na sinati unsa ka kagamhanan kaniadto. Og sa among giatubang karon nga mga pagsulay, sama sa kang Apostol Pablo, niingon siya, confident kay siya nga human ani buhian siya. Kami usab, confident kayo mi in your name, Lord Jesus. Nga kining among gipangatubang karon, doon na ni kahumanan, na ami kalinaw kapaulayan sa umaabot in the name of Jesus. Thank you kayo, Lord. Ang amo lamang buhaton, magasimba, magpasalamat, musalig, magginampuon kanunay. Bisag asa kami, mauni ang among mahimo, O Lord. Magapanindog tang tanan, mga igsoon.